Nagkita na ang mag-asawa nga miyembro sa communist terrorist group kung si TG nga NPA human unang misurender ang asawa o misunod ang bana nga lider sa kalihukan sa Surigao del Sur. Base sa report sa 4th Infantry Division Philippine Army, misurender ngadto sa puwersa sa 36th Infantry Battalion sa Barangay Puyat Carmen, Surigao del Sur, dili pa lamang dugay ang platoon commander sa New People's Army kon NPA kauban ng iyang igsuon nga lalaki nga regular member sub sa NPA. Gisaysay niini nga tungod sa grabing kampanya sa mga sundalo batok kay insuruhin siya og kamingaw sa asawa ug anak ang nag-engganyo kaniya nga mosurrender. Nasayran nga ni adtong Hunyo 21, 2025 unang misurrender sa puwersa sa gobyerno ang asawa sa platoon leader nga wala nang nganli og karon naghangop na sila kauban ang anak. Gitugan sab nila ang arms cache nga ilang gigamit sa kigubat sa gobyerno og malampuson kining nakumpiska nga duha ka carbine 5.56 rifles, magazines, anti-personal mine. Gipasalig sa gobyerno nga makadawat og assistance og panginabuhian ang nagsurrender nga NPA.